o mga pundok sa itong parokya, mga pundok relihiyosa, uban sa inyong nindot kaayo nga performance, halad, offering sa itong mahal nga Birhen Maria. Mga nanimba karon kininiya dinhi sa atong simbahan, mga nubukanon o atong mga igsuon nga nagsunod sa ato ang online mass sa nagkalalayang dapit o nasod sa kalibutan, labi na mga Pilipino nga Bisaya, kitang tanan karon nga nalilipay o mapasalamaton nga nagpasidungog sa pagkahimugso adlaw sa pagkahimugso o pagkataos sa mahal nga Birhen Maria. Inahan natong tanan, good morning o happy birthday sa atong mahal nga Birhen. Viva mahal nga Birhen Maria. Kining akong ipaambit karon aron na po tayo madain ni uli duha kini ka bahin. Primero, gamay nga katikeses sa ato ang kasaulugan karon o mga lakbit saysay sa mga panghitabo ngano nga nahinabo nga ang mahal nga Birhen Maria atong gipasulunggan ni maong adlaw ug ingon man ang ato nga mga pamalandong. Sa liturhiya sa simbahan mga igsoon, primero, ang mga piyesta nga gipasidungo o gipahinungod sa mahal nga Birhen, ang mga piyesta solemnidad tulo ra gyud ka buok. Primero, ang solemnidad sa Immaculada Concepcion, December 8. Sunod, ang solemnidad sa pagkainahan sa Dios sa mahal nga Birhen Maria nga sa ulugon natong January 1. O ikatulo, the Assumption of the Blessed Virgin Mary, pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. So December 8, January 1, ug August 15. Mo ni solemnities, fiesta solemnidad alang sa mahal nga Birhen Maria. Sunod ni ana ang mga fiesta sa Birhen nga dunay kalambigitan sa kasaysayan sa kaluwasan o sa iyang anak nga atong manunubos. Unsa man ni mga pistahan nga sunod atong tulo ka mga major solemnities. Primero, ang pagduaw sa mahal nga Birhen sa igagaw nga to ni Santa Isabel. We celebrate that on May 31. Sunod ang paghalad sa Diyos ng Bata dito sa templo, February 2, Feast of the Presentation of the Lord. O ang ikatulo, karon, ang piyesta sa pagkatao sa mahal nga Birhen. Uniraghan mamangutan na pa der, kanang September 8, piyesta ba nga iglilihi or holiday of obligation ba ang tubag dili? Today is not a holiday of obligation for Catholics, unlike December 8. Unlike December 25 or unlike January 1. Dili ron piyesta iglilihi apan tungod kay birthday sa atong mahal nga Birhen. Ang mga simbahan karon labi na sa Pilipinas, kita mga Katoliko nga mga Kristiyano nga Pilipino nagsugwak ang mga tao, mga kapilya o mga Catholic institutions, nagsugwak ang mga tao aron pagpasidungog sa mahal nga Birhen. Nga na po'y mangutangano man nga September 8 man padre ang piyesta sa pagkatao sa mahal nga Birhen Maria. Well, dili gyud September 8 actually ang magisgota historically ang birthday sa mahal nga Birhen. Kay lahi magkalendaryo ang mga Hudiyo kaysa gisunod natong kalendar nga Gregorian calendar. Lahi man silang balancing adlaw ug tuig kaniadtong mga buwan. Pero nganong September 8 man, it's more of liturgical accommodation. Nganong September 8 man, tungod kay ang logic ani, gipanamkon ang mahal nga Birhen Maria sa iyang inahan nga si Santa Ana, December 8, di ba? December 8, niya ang bata nga ibuntis, siya man nakabuan og tawo, siya man nakabuan sa
tiyan sa inahan. So January 8, February 8, March 8, April 8, May 8, June 8, July 8, sunod August 8, September 8. Ang sabta ninyo, nganong September 8, nganong di man June 8 or June 15. It's basically liturgical appropriation or liturgical accommodation. Exactly 9 months maron. Ika-9th month, gikan sa December 8. Nagipanamkon ang mahal nga birhen sa tiyan sa iyang nanay nga si Santa Ana. So nahimugso siya 9 months after. Ay mo ibuti pasabot nga mo ng September 8. Karon, unsa makatulukibon ang piyesta sa mahal nga birhen sa iyang pagkahimugso. Kamong mga Marian devotees, kanunay mo makadungog sa usa sa mga titulo sa mahal nga birhen sa litania, no? Litania sa mahal nga birhen Maria, Litany of Loreto. Usa sa mga titulo diha nga gihatag sa mahal nga birhen kanang giingon og bituon sa kabuntagon, di ba? Morning star. Naganas kanta ganyan sa manyanita, morning star. Bituon sa kabuntagon. Nganong ang mahal nga birhen gitawag magbituon sa kabuntagon. Ang mga Santo Papa nagtudlo kanato si Santo Papa San Pablo VI or Saint Paul VI. Nganong gitawag si Mama Mary og bituon sa kabuntagon tungod kay siya ang hope of the entire world and the dawn of salvation. Una si San Juan Pablo II, usab nga Santo Papa una santos na karon, miingon siya, Mary is the morning star, stella matutina in Latin. Ang bituon ug ang banag-banag nga nagauna sa misubang nga adlaw sa hustisya, ang atong Ginoong Jesucristo. So hulagway ang mahal nga birhen nga bituon sa kabuntagon ang banag-banag. Kasabot mo banag-banag, no? Sa may banag-banag kanang gailog ang kahayag og kangit-ngit padung nga sa kabuntagon. Mao man ay banag-banag kaadlawon. Part sa kaadlawon nga diin makita na nato gamay ang kahayag pero napagihapon ang kangit-ngit. So si Mama Mary gitawag og morning star tungod siya ang bituon nga nagasiga sa kaadlawon nga nagapaabot pagsilang sa adlaw nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, ang adlaw ug ang kahayag sa kalibutan. Mao nga every September 8 gisaulog nato ang piyesta sa mahal nga birhen sa Kasilag. Kay Kasilag, landag, kahayag. Mga piskay yung tani atong karo o landag papor. Wapo mamagsigan ang atong bombilya. Ang bakikaw, tawag, birhen sa Kasilag o birhen nila konsolasyon niya. Usara ka bombilya nga apiki po siya kanang nilandagan. Simbolikali dapat landag unta ni. Kay lain tanawon birhen sa Kasilag ron unsa wa magsiga ni mga bombilya. Kunya piyesta po ron sa birhen sa Konsolasyon mo nga ang piyesta ron gindulman og luon. Tungod kay ang mahal nga birhen diha kanya misubang sa mga karaang nobinahan ang gigamit nga pong sa karaang nobinahan sa nobina sa mahal nga birhen ang pagsubang. So ang mahal nga Birhen Maria mao'y may pasubang sa tinuod nga kahayag. She is the dawn of salvation. Dili siya mao mismo ang kahayag sa kalibutan. Kaya ang iyang anak man mo'y kahayag sa kalibutan. Pero siya ang bituon sa kaadlawon, bituon sa kabuntagon nga naguna sa adlaw. Sabta na to? O nagingalan siya sa litanya o morning star.
Siya mo'y nagpasubang sa tinuod nga kahayag sa adlaw sa kabuntagon. Ang atong Ginoong Jesucristo. Ari kita mamalandong sa karaang po nga mi subang. Di naman ni nato tigamit. Tigamit ni sa mga karaang nobinahan. Sa may buti pasabot og mi subang siya mo'y mi pasilaw. Mao man ay mi pasubang. Mi pasilaw, mi pasiga, mi padanag. Ug mao kana ang unod sa ebanghelyo karon. Ingon ang anghel, manganak siyang batang lalaki ug tawgon siyang Emmanuel. Kanindot o kapiskay sa kinabuhi sa mahal nga birhen nga siya mo'y mi pasubang ug misubang aron pagpaabot sa adlaw nga mo gimaw ug mutungan ang kahayag ang Ginoong Hesukristo. Gipasubang niya ang kahayag. Karong mga panahona, mag-uol og nag-uol kita ang tibuok nasod, ang atong katawhang Pilipino, nasamdan kita. Tungod kay maot ang misubang nga mga istorya, mga balita. Unsa may misubang karong panahona, ang mga ghost projects, o ang mga flood control projects, o ang mga nagkalain-laing mga sitwasyon nga diin makita nato ang tataw nga pagpamakak sa mga tao nga nakapahimo sa bahandi sa Pilipinas. Maot ang mga balita nga hingsubang karon diha sa atong nasod. Mga balita nga makahugno, mga balita nga makaluya, mga balita nga makaingon kita. Kung sa may paglaom na to, o ang binilyo na tong buhis, binayad sa mga tao, igura sa ghost project, nga nakapahimos lang sa pipila ka mga kontraktor o pipila ka mga dagkog tai sa atong nasod. Maunay bakikaw paminawon. Nagnagan ni Pilipino nga makaputo usa ka tugas gamay sa natad priso. Unay usa ka mananagat nga makakuha usa ka buok tulakhang sa fish sanctuary kay bawal ang pagpangisda, priso. Usara na ka buok isdang tulakhang ug bawo dito sa fish sanctuary. Kaputol usa ka gamay tugas, nakapatay usa ka buok tarsier, priso. Pero naay nakakawat og binilyon ka pesos, bao kahagma preso ba? Maot ang mga balita nga hinsubang sa atong katilingban karon. Piskay ang kinabuhi sa mahal nga birhen, kay iyang gipasubang ang tinuod nga kahayag. Kita nga mga deboto sa birhen, mao pa ni angan natong pamalandungan. Kamo nga mga minjo, mga magtiayon, mga haligi sa pamilya, unsa man inyong gipasubang sa inyong pamudyo? Gapasubang ba mo sa kahayag o sa hustisya? Parihas sa mahal nga birhen nga iyang gipasubang ang tinuod nga kahayag sa kalibutan ang atong Ginoong Jesucristo. Kung kada adlaw inigsubang sa adlaw sa tumbay, gagukod mo gluwag, ikaw ba nagipaknan kag luwag sa imong asawa, kay wa kang maglungag ug sa jog amo na kayo nahakog kag kusog ka bukaon, kay kini mabunawan kuno tagluwag mahakog ta. Namo ni makita sa itong mga anak nga kada adlaw gagukod ta, gigukod kag luwag sa imong asawa, himbaos mo kag gipangagan pa nimo kabo ay imong asawa nga mo nakaingon nga natapo ang isang limpo nga duha ka buo. Sa kay atong gipasubang diha sa atong mga anak. Importante nga maayo ang atong ipasubang. Kita mga nangalagad sa gobyerno, mga empleyado sa itong pangagamhanan, sa atong pagpanarbaho, unsa may atong gipasubang diha sa atong opisina. Unsa may atong gipasubang diha sa atong mga eskwelahan. Kami mga pare sa parokya o mga pare sa diocese, unsa may among gipasubang sa among priestly ministry.
Nakapasubang ba kami sa kahayag sa kalibutan? O nakapakita ba kami sa tinuod nga kahayag o gahom sa pagtuo diya sa inyong kinabuhi? Base no gupat ka tuig ikan karon simbako, inighawa na mo padirini sa lobo, mamalhin na mo tanag laing relihiyon. Simbako. Importante nga sama sa mahal nga Birhen, piskay ang atong ipasuban. Kaya ang mahal na Birhen Maria, siya ang nagpasubang sa tinuod nga kahayag. Kay siya ang kaadlawon, siya ang banag-banag, o siya ang bituon sa kabuntagon, nga mo'y naguna, aron ang matuod nga kahayag, ang bidlisew sa tinuod nga adlaw, Son of God, Son of Justice, ang atong Ginoong Jesucristo, nagagikan man kaniya, diha sa iyahang taguangkan. O maunang ato isang gipasidunggan karon. Piskay o ang atong kinabuhi, mapasubang ang tinuod ng mga hiyas na Kristohano. Piskay mo tanawon o makalipay tanawon daghan ang nanimba, lain-lain mo uniform. Na ay brown, na ay light blue, na ay puti, na ay green, na ay puwa. Piskay kayong tanawon kung magkahugop kita sa usa ka pagtuo. Mga ipadayon ang pagpasubang sa unsay maayo. Ipadayon ang pagpasubang sa unsay kahayag. Karon sa ako nang giingon kaganina pagsugod sa akong wali, Pader, unsa may angayan atong buhaton? Daghan mo chat sa page nato sa Paniladungi. Father, wanay paglaom ning atong nasod. Maayo pa'y mangabro na lang tanan atong mga anak. Kayo maunid dangatan sa atong nasod nga wa na'y kasaligan o tanan na lang kaw. Unsa pa may gapaabot sa ako mga anak, Father? Unsa pa may gapaabot sa ako mga apo? Dili po na maayo nga kinaiya o sa ka Pilipino o sa kakatawhan sa Dios nga naay paglaom. Kung kita karon nakakita sa uban ato mga igsuong Pilipino nga nabulit sa kahakog, na puno ilang bulsa sa kwarta o sapi nga dili ilaha o buhi sa mga tao, ipadayon ang pagpasubang sa unsay maayo. Paningkamot nga inyong mga anak, inyong mga apo sa pamasin o paglaom nato, sila na po'y mga maayong leader, mga maayo nga kontraktor, mga maayo nga negosyante nga motupos sa unsay mga kakuwangan o kapalpakan nga atong nahimo karon. Kanunay yung ipasubang ang maayo. Kayo naat na kanunay sa kangit-ngit, unya di ta magdaig o kandila, mosamot na kangit-ngit. Ha? Daig yung kandila. Muna, it is better to light just one little candle than to stumble in the dark. Nabito na? It is better to light just one little candle than to be in the midst of darkness. Di paigo sa itong kinabuhi ng tangit-ngita man eh. Di paigo sa itong kinabuhi nga magsigir at agyaw-yaw nga brown out. Di paigo sa itong kinabuhi nga magsigir at agyaw-yaw nga way gasol. Di mahimo nga sa itong kinabuhi magsigir at agyaw-yaw nga nung way kuryente. Kinahanglang magdaig tagsuga o magdagko tagandila aron makatampo ta nga makuha-kuhaan ang mga kangit-ngit sa atong kinabuhi. Aron mapasubang nato agunsay kahayag. Ingana ang papel sa mahal nga Birhen Maria. Kung sa di pa nato humanon ni maong wali, lingi asa na inyong tapan. Tanawag landag manaugnaw. Tanawag ka ng law nga hingsubang panangnaw nga karong adlaw. Kay basig tungang gabi panangnaw nga o basig ka brown out panangnaw nga. Ang mahal nga Birhen sa kasina, mi pasubang kang Hesus. Mao nga, she is our mother. She is Our Lady of Light. Ipasubang yun ang kahayag taliwa sa kangit-ngit. Inabagan sa mga pag-ampo sa mahal na Birhen Maria. Viva Birhen sa Kasila! Happy birthday, Mama Mary!